brand man good, dili tanang dunay maximum fluoride. Busa misis, pag Unique Toothpaste. Tanan may maximum fluoride protection, patok sa tooth decay. That's why kaya ngayon, unique ang toothpaste mo. Kahit anong kulay, maximum fluoride ito. Goodbye sa tooth decay. Unique Toothpaste every day. Unique Toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pagmura, pakalawlaw agad. Pakagastos dagdag. Pero, Sa Pampers Pants mas sulit. Less lawlaw kaya less palit. Sa Pampers Pants mas sulit. Less lawlaw kaya less palit. free wet versus cheaper diapers, large size, sa deeper pad. Bali na sa Pampers Pants. Ayos na ang rayuma ko. Sa rayuma, mas magaling ang iskalaan, tanggal ang sakit, pati maga, kaya mas masaya. Try mo na! Mas magaling gamot na to. Unilabian, may anti-maga ang iskalaan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of iskalaan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang akong nanay, walay sama ang kapugihan. Si Mama, wala ginaatrasan. Para kang mami, walay imposible. Pag-undang na ang tanan, siya, gulang gihapon. Ang kauban nila, Champion Supra Power, ang among most powerful whitening formula. Aron sa puti nga walay bilin-bilin. Kini ang kauban sa mga suprananay. Champion Supra Power. Ang puting walang bakas ay ayon sa test gamit ang putik, ice cream at dugo sa polycotton. Champion Supra Powder Detergent Bar and Powder. Kiladong ni kalidad sa Kalimpyo sa 1977. 5 pesos SRP lang kada sachet. Merienda time! Himo ang fan ng pandesal, butang ifan palaman. Kami saya, put kaya. Best Foods, Best Foods! Kung Best Foods Mayo ang kauban. Best Foods Mayo. Tamis saya, abot kaya. Papalitan ako dishwashing liquid. Katong kalamansi ha? 1,000 pesos. What? Kauban ng doctor's fees ug antibiotic. Macy's, kung kalamansi dishwashing liquid ang pangitan nimo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Makalamansi o lemon man, parehong may antibac. Adunay double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo o bakterya. E dito na ko sa kalamansi may antibac. Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. CS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa Pagtuong Katoliko uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang makauban nato din sa istasyon ng atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Dani Luod, dugusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Okay, pasiunang batimbaya sa gihapon sa atong amahan din sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Lagumo, bana sa iyang mga kaubang baga radyoman. Okay, gatong pizza karon, pizza 26, no? Pizza 26 sa bulan sa Hulyo paghihapon ta, tuig 2020. Okay, now sa miaging Domingo, ako man itong gisaan ninyo nga mo balik na punta sa kining day of worship, no? Pero nakahukom ta nga di sa nato to idiretso pagpadayon kay naapod tay dapat i-remind pod no alang sa mga nakahibalo na, murag reminder na lang ni siya. Pero alang sa mga bag-o o pag yun masayod ani, so para yun kaayo nila, no? O sa ato mga igsuon. Kung sa may background aning atong ano ni amanta dire. Okay. Now si Veritas kining inyong alagad no sumong tulumanon kahayag sa Pagtuong Katoliko. Technically
No, wala yung ko'y authority, no? Wala ko'y katungod nga mo preach o mo sangyaw. Tungod kay, kung basahon na to ang pahayag o giasoy ni San Pablo sa Roma Kapitulo 10, versikulo 15, unsaon man kuno pag sangyaw o pagwali kung wala kagipadala o gisent. Ang buot pasabot ana, unsaon man nimo pagsangyaw o pag hatag og mensahe kung wa ka gi-authorize. Siguro makaingon mo nga kinahanglan pa din nag-i-authorize. Okay. Now, kinahanglan pa yun kay bisan sa atong gobyerno, dili man ka iilhon nga mahimong abogado kung dili ka mo agi og proseso. Kinahanglan tagaan mo yung kag lisensya. Unya, dili man ka makakuhaan ng lisensya kung dili po ka mo follow, mo sunod sa unsig kinahanglan para makabaton kag lisensya. Di ba? Sa abogasya, mo eskwela sa ka. Dayon mo take ka og bar examination para mahimo kang abogado. Kinahanglan pagaling nga mo pass ka sa examination. Ay yung ka ilhon nga abogado. Mo out pagaling ka, apay og taking ana. So mao na. Nga unsa may katuyuan ana nganong muhatag man gyud og authority para nga dili ta magkalanrakas. Ngano man kay kung bisan kinsa na mo basa og balaod dayon mo claim dayong abogado na siya, unsa man mo mahitabuan. Labi na nga dili ra ba dayon magparehas og sabot anang balaod. Di ba? Bisan mga abogado no nga parehas og nga libro sa balaod nga gibasa pero nganong magdebate man. Di ba? So, maurasab na, kining atong Biblia God. Lagi. Sige. Okay, pasensya, no? Kay brownout. Wata ka pa dayon sa atong show, no? Kay nag-brownout, no? Wata ka bantay, ani, no? Basin schedule ni, no? Mga nag-monitor ng pasensya gyud, no? Kay nag-brownout, way kuryente. Pindot trabaho ta ka itong
topic na to. Okay, siguro sa sunod na lang po tayong Domingo kung dilita kasibya karon. Okay, brownout. Again, no? Pasensya no nga naputol kay nag-brownout dito kay Eri. So, sa sunod na lang po.